So alas 3 na sa hapon mga bayot. So panahon ng mga laba ko mga bayot kada kana kay labunon dayon akong ugangan din hiyo nagandam og kalan-on namo sa matag adlaw ang among kanon kanirang mga panis nila dayon cheese ba dayon kaning ila ang sausage and kanang mga lingin-ligin lagi ng mga kalan-on. So magsugod na ko kaon while natulog pa akong bahandi ubo-ubo gamay bib kani akong ubo dugay naman kay ni ay hagbar man sa panahon pa manggihapon ni nawa ni akong omicron re. Naturang idukdok na nga to ang itlog dira mga bayot din dala hinuktok ba. Nagkatawa kay ko kay akong ugangan hiyon siya og magluto ko og kanang karning manok wa gitapulan kog luto itlog na lang yang giluto then kana ila Davash ang ilang ngalan ani mura kanipisa og papel mga bayot. So ato lang nang tungaon dra gamay kay mura na atong kanon para di na mudako ng atong isang kadunggan dra mga bayot station tanang ato ang itlog din ha mga bayot. Then human ato nang butangan mga bayot og cheese nila dinhi sa ila ang kada adlaw kanon mga bayot para mobulupat sa dana atong kalanon ato ra na siyang tungaon dra kuhaon sa dana ato nang giputos din ha dayon ato nang ihampol sa atong kalanon dayon magkuha po ta dinhi sa ato ang kuan siya siling labuyo na gyud akong sala kay gisulod man sa garapon dayon human halang ni siyang kalanuna dayon human butangan nato aning ila ang ngalan ani sa ubang kalibutan jerjer ang ngalan ani nila dire kodem. So tur nang butangan dira nakahinumdum ko sa una ang akong kalanon liquor gyud ununan butang suka ug asin kalanuna dinhi napay paputos-putos og di ka mo kaon re mamatay ang kag maginarte ka so kaon na lang babe kay aron madako pa ng isa ka ngabel ba kay aron mapantay nahimot kay ko sa una ba sa una bitaw magpicture ko akong paakon akong ngabel kay aron dili ra kayo tantong dako karon naka-realize ko nga ang uban gani diri sa Armenia kanunay muda gasto og dollar kay aron magpadako lang sa ngabel so itungtong nato ang tuhod din ha kay aron lami gyud atong pagkaon dala pang hinuktok ba kay lami gyud kaayo sayo sa buntag bitaw man nimog mata mang hinuktok ka dayon nakaligo na mo ko ano niya napansinan na akong buhok danang naingon na siya salag sa uk-ok ako nang gitigpos kay basa-basa pa kay naligo mong ko so lami gid akong gikaon na ingog shawarma pod pero kanang shawarma ha lahi ang flavor kay itlog akong gibutang mga bayot dayon ang akong bahandi di ay natulog pa mo nang gadali-dali pug ko og hikay sa akong kugalingon kay inig mamata to wa gyud koy laing trabaho dal kanung narig kong mag-atang niya kay hala kanunay gadagan-dagan unya mahadlok og mapakog ba kay ito man gunay ako ang gipuy-an dinhi unya daghang mga bildo-bildo ba unya og masamad susimba ko na lang gyud tawon dayon murag hintulid na gamay akong tinai mga bayot kay nahurot gyud ako ang akong binuhat then imna na to ni sa ato ang tiya nga binuhat sa akong ugangan mga bayot so sulbad na ang pamahaw paniudto panihapon o snack ni tabib karong adlaw dayon murag kulang pa yung insak magamay so mukaon sa ta diri sa ato ang mga dahon-dahon mga bayot sa ato ang mukaon na ni kanding ra dinhi hasta ko mukaon na gyud kanon nato na din nang ato ang dahon og ang iya ang sanga di nato na apilo ng punuan kay wala man poy gamot unya motorok na gyud no hinuon na sa ato ang tinae malisod na gyud taon sayon ra kaayo pagkuha then sila sa una miingon og ay kaon og mga sagbot babe kay ang mong tiyan dili ka silhigan og di ka mo kaog sagbot unsa may mong kanon nga way bugas dinhi mahal kayo so kaon na lang gyud kung say makaon basta kay di makahilo hala hamal babe daw ay lami kay ning kalan-una kaning gulaya lami kay ni og imong i-partner og luto og karne or unsa bakha na basta luto mo imong partner lami jud kay daghan kay imong makaon sa una bago pa ko diri igor ako mulantaw ani nagpanglabok ra ko ning mulantaw sa akong mga kagupa nga lami kay ilang kaon pero wa gyud ako ni panumbali nga sa una kay unsa man ning wa man ni luto ning mga kalan-una ay nakahuna-huna ko nila unsa man ingon man gyud siguro ni sila og mga kanding bang kausap-usap kay lami man kay ilang kaon kay mga green tanan ang naa sa lamesa then magpanukor ako sa kuang bana kay mingon kog dili lagi ko kay butangan lagi ko sa plato mga bayot so human nang gyud na ako kaon diri mo sayaw sa tag makaryot ako sa ning i-blower ni ako ang buhok makaryot bahalag pulo ra na kabuo aron mo bulupat sa dapo na bahalag og apikyon tag nawong batsa-batsada tag buhok dira ra nato na daogon sa buhok balis ay bitaw na daghan-daghan akong buhok ani sa una pito ra ni kabuok karon nahimo ng pulo kay na ako gigamit nga organ oil bang ibutang sa alimpulo wala naman po na nangatagak na ako ang buhok kapiyot na siya sa akong bagol-bagol mga bayot kay giganahan po siguro siya sa ako ang gibutang sa ako ang ulo dayon human ato nang pabaludo na ato ang pilok dinhang naingon og nakuyapan gay straight ra nga gi dayon ato nang krayonan mga bayot aning krayon nga balag itom dayon ato nang baglisan na ato ang kalimutaw dinhang nga lalom kay aron mamabaw na dayon ato nang brasan na ang ato ang kilay nga pulo ra kabuk mga bayot human magluto ta diri og kalanon sa ako ang bahandi mga bayot kay malisod pug ako rang tinae hintulid ako ang bahandi gutong paghihapong payakpak pa ang tiyan ba so magluto ko dinhi og karning manok ako ra ning lat-an mga bayot dayon ako ra nang sagulan unya og kanang rice mga bayot so
Dayon nang gawas mi sa akong ugangan og sa akong bahandi mga bayot. Gilalis mi ni kay gaubo-ubo ko ingon siya mopalit ko no siya hani kay pakanon ko niya hani inani ka buutan akong ugangan ako. Pero taod-taod ani og masayop kog motubag ko niya ang ako ang ngalan abot na sa laing lugar kay iya kong itabi sa iyang anak nga inana min sukol ko. Ala kag di ta mo sukol nga natay baba gibuhatan tag baba sa dola mi sa simbahan mga bayot. Kay managkot mi sa akong ugangan kay adlaw karon nga Domingo. Bahala gud og yawan untag nawong basta nga ato ang kasing-kasing masimbahon. Siya mo dira so magdagkot ng tadig kandila mga bayot kani mga tao diri sa simbahan mga bayot kanon ang galantaw nako lantaw sa kong ugangan lantaw sa ko ang anak dayon mo ni ang simbahan nila diri so pagawas na may mga bayot lantawan unsa ninyo ng langit din ha kay langit usa akong ipakita ninyo lantawan niyo na dira og nabay balang na sa laag di mo ko ganahan og mag-video ko sa ako ang nawong niya mga capture kog laing nawong bakay di na sila ganahan og ma-expose na ila ang tag-as nga ilong ganahan na sila og privacy daghan mangug kaayong mga tao mga bayot sa laing planeta nga namakwit dire na ingog mga kulansyang kay lahi ng mga ginistoryahan mga bayot pero di gid sila kalimot og lantaw nako lantaw sa akong anak lantaw sa akong ugangan nakaingon na sila gid sa kani mga tawhanan dayon pakiton ta mo sa mga kahoy dire nga matay na gyud taon mga bayot denay bulak dire mga bayot murag nag-uol siguro ni kita nako den murag kakuyapon man siguro ning may kinabuhi na dahil naabot na gid may diri sa balay mga bayot gahimo ni ako ugangan sa akong alugnan o iyan ning gilabhan ning akong alugnan mga bayot nga sintetik mga bayot kulang na lang gyud nga labhan niya akong nawong kay kani gyud grabe kay siya ka unsa na ba kanang ka hinlo bitaw kaayo gyud ni siya og kanang mga butang so ako na siyang gi separate din ha kay aron di na naingon og tubol nga galingin-lingin o tubol nga galukot-lukot ba so dayon karon kani ako nga nakakanta-kanta mo nang ako na lang pong gisabayan og kanta mga bayot Little ducks go swimming one day over and over and far away. Mama duck said, poor little ducks came flying. Suinani ang kinabuhi og inahan sa mga dalaga karon mo ni kinabuhi og inahan di ba tagrahan ang kanta makamemorize na lang taron lang gid malipay na ato ang bahandi sa kinabuhi then kini ako anak nahibung kong ga tayhop-tayhop ni sisi ang medyas iya pang giingon nako nga iyang ipatayhop nako ba kay nakaingon guro na siya og balon nga muda ko maingon pigid siya nako mami balon dayon karon mag alas 4 na sa buntag o kadlaon mga bayot ako ang anak di gyud nimo absent og pamuska ganay ang mga sapatos mga bayot so kada adlaw gyud ako ning hipuson mga bayot maghilak gining adlaw og dili ko ani manghipos ani iyang gipang buskag mga bayot kuhaon pa niya na ako ang mga sanina mga bayot dayon iya nang ihimo og trapo dayon iya nang kuhaon na dinha nang ako ang sanina nga hagbay panisan na ato paning 1990s man siguro ni dayon iya nang giukan mga bayot nakaingon guro na siya og humay na iyang gitumban mga bayot iya nang gigiukan dinha so moro to mga bayot thank you for watching see you next video bye bye what is your name How old are you? 2.